kita sa unang adlaw sa akong aso ninyo nga sinuwat ni Ate Matet. Unya nga itong direktresan ni si Ate Martes Parbalborin. Yoy, manoy! Unya, di aron si Dayandat, ang kaubar to sa GSK, gabayan sa kayuhan. Unya, sa mga tao po ni Former Kapitan Jun Ramos, sinubot siyang bigay po ni fertilizer o Biga Plus. Oy, Kapitan Raymond, kumusta ba niya? Kita mo na sulti mga bata, oy. Aniya kita sa unang, oy, si Ate Marites, may direktresa niya, ang atong spinner, si Kuya Jewel Binsi, ang atong manager sa Bien Aqua, katong, sa to nga na to, bro, katong bago, bro? Ubandak refilling station, water refilling station. O, mga kaparibini, ubandak nga. Kanya, ang ato ang sound band, ang pinakabangis nga direktor na karoon, si Ricky Bagins nga rin. Patuor ba to siyang pare Alex tao? So, o di ang atong technician, ang atong audio editor, si Kuya Ariel Mangkaw, ang tagiya sa iking bindingan room installation. Kung doon na may mga problema diha sa inyong panimay, duulal ninyo o tawagin nyo ang iking bindingan room installation o tanawal ninyo sa Facebook o sa YouTube. Naara sila din ha, iking binding and rope installation services. Mauna. Okay mga bata, kunya ang gipangkabutan sa di sa ito ang bagong audio editor si Mr. Rani Budumo. Okay? Mga bata niya kita sa unang adlaw sa kong asoy ninyo nga sinuwat ni Ate Matit. Panahon! Good morning, Cebu. Unsa kay mamahimong dagan sa atong panahon karon? Para sa latest weather update, ani ang atong gwapa na, biba pa, nga weather girl, Pana Murada. Si Ate naman. Si Ate naman, mo report ma. Minaw ka, si Ate. Oy, si Ate na mo? Hoy, TC! Norma, mga silingan! Ay, saba, ma. TV, ha? Si Pana na! Si Pana na! Di ko kadungog di Ate. Namutingog na naroon. Ayaw buntag Cebu! Nara! Cebu, Pilipinas! Pastilan, ayaw gid mo gawas rong adlaw sa inyong mga bahay nga way lang jacket, raincoat o payong, ha? Kung di mo ganahang magkasakit, eh sigurado kung ano nang atong kapuntahan tungkol sa Bagyong Cristina. Kapahagyo si mong ate. Uy, ang ayan kayo sing nasty. Not just one, but two typhoons ang mag-abot rong si Manaha. Kay namataan nga nakasud na sa nasod si Bagyong Lumina. Ay, pastilan! Mura na lang sila mag-party-party din is ato. Kay mulungtad mong yung dulan o sa kasimanang ilang pag-standby sa atong lugar. Pero ayaw lang gid mo kabalaka among mga avid viewers kay dira magdugay kanang mga bagyuha kay ngadto-ngadto kapuyo naman gid sila. Basta kay amping lang gid mo sa kanunay ha. Og syempre, di na to kalimtan nga mag-ampo aron sa posibleng mga disgrasya ipalayo. As always, kinang inyong gwapa og bibang weather girl, Pana Morada mo ingon nga ang kinabuhi panapanahon lang. Whether you like it or not. See ya! Thank you, Direct. Thank you. Yes, I'm done for the day. Hi, babe. Elijah, babe. Thank you for visiting me early in the morning. Kanita. Of course. Og niya, gidalan ti kas imong paboritong breakfast. O na kumadto sa office. Pasensya na nga medyo nadugay. Imbis na sa second gap ko mo report, na second to the last gap na hinuon. Uy, problema, uy. Sige. Di magdugay, ha? Malit na ko sa trabaho. Make sure that to eat, okay? Yes, babe. Thank you. Amping sa work. Love you. Love you. Ay, sus! Friend! Tangis ba, oy? Swerte gini mo sa imong boyfriend, sa? Ay, true. Swerte kiti kong Elijah. Gwapo na, buutan, pagyud. Pareha sa bitaw mo. Swerte man sa siya nimo. Kay ikaw, gwapa na, bida pa, unya, sweet pagyud, bright, kugihan, ug buutan pagyud, ug usa sa pinakamaayong weather reporter sa atong station. Weh, ikaw gid sing. Imo lang kong ulog-ulogan. Bias kay ka, abi BFF man ta.
Ay, mas may pagsawan na itong gidang pagkaon ni Elijah. Dali, mga ontay. Ay, ayaw, uy. Para imo, good na. Hala, hindi ko kahurot kahaini. Sige na, sige na. Ano pag diet-diet diha? Di na pwede sa itong trabaho ha. Dali na, share taan dali. Hindi lagi ko. Maikuko. Sige na, uy, share ta na unsa good in tao ka. Ay, hi. Tawag ka ni boss. Ha? Ni Mr. Chavez? Nga naman ko, no? Ako may baw. Ato lang sa iyang opisina, ma'am. Ah, okay. Sige, thank you. Hala ka. Yan ka ang gipatawag man ka. Lagi, oy. Nakasaka ako. Atuan na dayon. Lingkod, Hi, boss. Thank you. may buot kong pakigsultihan nimo, pana. Nga naman ang boss. May tungod kini sa imong segment nga whether you like it or not. Mong gipatawag ta ka. Kaya naman, boss. Nakasaba ko, ha? May sa ko, boss. May sa ba ko, boss? Unsa man? Ay, tungod pa sa akong gisulo, boss. Ay, wala gidaan pagid lagi ko. Bubura magod ang sayal nga akong gigamit. Nga nagdapat jud kog props ka payong og jacket. Boss, ayo ko bala ka, boss. Ug bang adlaw, magsulob kog mga taas-taas nga sayal lang. Mas taas ato akong gisulob. Nakalimot manggod ko nga may mga bata man diay mananaw sayo sa buntag, boss. So, Ikaw, gyud. Dili ni tungod sa imong props o outfit. unsa di ay, boss? Kusog na kaya ang akong tingog? O paspas na akong musulti? Eh, natural na gid na, boss. Labi na og excited kaayo ko. Kay mo kusog man akong tingog, nya mo paspas ang akong sinultian. Pero boss, ayo ko bala ka, boss. Kay ako nang hinayan. Sa ka ba? Silit-silit ka man. Mula ka magkwitis. May mo ba pahumanon una ko nimo sa akong buot isulti? Sorry. Okay, boss. Padayon, boss. Kana. Kana imong ka-hyper. Kasaba. Kadako si mong tingog o karatatat nga sinultihan. Dili ka pwede sa morning program. Ha? Ayaw ka pala ka, boss. Ako nang hinayan ang akong tingog o niya ang pag-deliver sa ako ang lines. Mao nga ibalhinti ka sa panggabi nga news program. Abi manggod na ako o kung naa ka sa morning program, dapat high ang imong energy aron matakdan ang mga viewers. 'Di ba, boss? Naminaw ka ba nako? Uwa. Ha? Oo. Naminaw. Asa gani ko nimo ibalhin, boss? Matod ko, ibalhinti ka sa gabi sa prime time. Sa prime time? Tinuod ka, boss? Yes! Congratulations! Thank you kayo, Mr. Chavez! Thank you! Maunakit ni ma! Maunakit ni! Mauna ni ang dugay na itong ipaabot. Misikat na kit ko ini ma! Robbie! Dugay naman kang sikat, ate. Nahibaw man ko, nga dugay na kong sikat. Diya sa itong mga silingan, kanang mga maligyag newspaper, taho, balot, mga call center agents, kagikan pa sa night shift. Kailan mangyapon sila ni mo, di sikat yapon ka, ano? Pero lahi ni, ug feel pagkid nako, padayon pa ang blessings nato ini. Di na kita magutman o magkautang-utang. Kapiski ka, ate. Nigdako sa nako. Gusto na kong pares ko nimo. Idol ti ka, ate. Pana? Oh, pana. Idol sa tika. Pa-autograph sa di. Ay, wait ha. Wait, sa hunahon-naon sa nako ha. Tanawa na. Nagbag-o mo na yun. Basi kalimtan lang ko nimo, ha? Kung sikat na ka. Sis, ikaw gyud, di na ka mabinuangan. Kisa ganito ka? Sa tingin ni mo? Tanawa na. Congrats again, anak. Salamat, ma. Thank you kaayo ninyo. Good evening, Cebu. Maayong gabi, Pilipinas. Ni ana ang latest sa dagan sa atong panahon. Ang shear line o ang tail end of frontal system kini ang panag-abot sa northeast monsoon o amihan ug ang southwest monsoon kun habagat.
Ang padayon nga nakaapekto sa Visayas, apil na ang Palawan. Samtang ang northeast monsoon mo'y nakaapekto sa ubang bahin sa Luzon. Ang weather condition sa tibuok Visayas, Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands, makasinati og medyo mapanganuron ngadto na sa madag-umon nga kalangitan nga may pag-uwan, pagpanugdog og kilat. Samtang ang Occidental Mindoro makasinati og susamang panahon nga may patak nga pag-uwan og localized nga pagpanugdog og kilat. Padayon tang mag-monitor sa ato mga gi-issue nga thunderstorm og rainfall advisories, lakip na ang mga rainfall warnings. Ug para sa mga dugang detalye, bisitahan lang ang ato mga official social media accounts. Mao sa kanunay, amping og ampo. Kini gihapon ang inyong gwapa og biba nga weather girl, panamorada nga moingon, ang kinabuhi panapanahon lang yan, whether you like it or not. Wow, friend! Ang ngayon kang mag-weather report sa imong new time slot. Og daga na kay kag fans. Sa mo ta kag kasikat ani doy. I know. Wait. Hi nang weather report. Ay, ito ani Sheila. Asa naman in taon na siya? Hi, miss. Gipatawag ko na ko ni mo, miss. Ikaw si Sheila? Ang bago na kong personal assistant? Yes, miss. Yes, miss. Nganong karon pa man ka, ha? Diin magagikan. Tubag. Dinhi naman ko, miss. Gani na rin taong kung nangita ni mo, day. Sorry, miss. Nerang script, oh. Anong kuwang man eh? Hain mang weather report. Ang weather report for today, Miss Pana? Ay, dili. For last week. Ha? Ang last week man gud ang akong i-report nung gabi eh. So, kuha atong last week nga weather report. Naunsa man ka, uy? Sorry. Nangutan na ramang ko. Sa sunod, una ka mangutana, gamita imong utok ha. Aron dili ka murag tanga. Pasensya na, miss. Ako nang kuhaan, miss. Kalagot. Nagdungan ba yung tanan? PA, makeup artist. Friend, luya sa ni Sheila, uy. Nga namang, ingon ato man ang imuhang pagtagad niya. Murag nasakitan magod siya sa imong gibuhat. Wow. Wow, ha? So ako pang sa nga siya ang langayan. Unyag na hurt siya. Unsa lay mahitabo niya o magpaka-sensitive siya, di ba? Unsaon niya paglungtad ini trabaho, Pasag di para maanad. Ikaw sad no, magiluluyon sa kikastanan. Ay, ang ako ba? Ay, gigutom ko pinakalit. Unsa na imong dinner? Murag lami-lagi na. Ay, syempre. Pwede makishare? Ay, dili. Pasensya na, Shing. Gigutom gid ko. Labi na kay niinit akong utong itong Sheila. Palit lagi mo, ha? Okay. Sige. Di ba naama mo inyong rasyon? Kaon na lang dito. Okay. Pasensya na. Sige. Ato na ko. Kalain ni Pana, uy. Murig, dili naman siya ang kanipana nga akong friend. Nausap naman siya. Dunay nakit ang low pressure area, but don't worry, be happy. Tungod kay di ni mahimong bagyo apan maghatag kini og kusog nga hanging amihan, maong andama ang inyong bagang mga habol, kay siguradong magkurog mo sa kabugnaw sa kagabihion, sama sa kabugnaw sa inyong relasyon. Joke! Kini gihapon ang inyong gwapa og bibang weather girl, panamorada nga moingon, ang kinabuhi panapanahon lang yan, whether you like it or not. Kat! Thank you, Direk. Pana? Elijah! Let's go. Hala, I forgot to tell you. Huh? May emergency meeting lang mi sa staff, pero musunod na dayon ko nimo. Okay lang? Sige, okay lang. Magpaabot ko mo sa gawas. Okay? Okay, thank you, babe. Bye. Bye. Saan naman ni si Sheila? Miss, naray mong gipangayo, miss. Diin manigikan, Sheila. Akong gi-research sa internet, miss. Sa internet?
Yes, Miss Pana. Nahibaw ko kung sa'y tinuod nga research, Sheila. Ang tinuod nga research kanang mugawas ka, mang-interview og daghang mga tao, muadtog laing-laing lugar, mag-gather og evaluate og information ug i-analyze ang results. Maunay research. Kini imong gibuhat nga pag-research sa internet, dili ni research, okay? Nahibaw ka kung sa'y tawag ini? Cut, copy, and paste. Unsa ka elementary, ha? Bisan grade 3, kaya kay buhato ni. My God, ni mo, Sheila. Ano na dawat makain trabaho, oy? Miss Pana. Sheila in town. Ay ko taga-ingon ani nga material, ha? Kay million ka viewers ang mag-atang na ko matagabi aron mahatagan akong information. Please, in town, tarunga sa lang atong trabaho, please. Usba ni, ha? Di ko ni basahon. Sheila, ayaw ko hatagig research nga gikan lang sa internet. Gawas dito og pag-interview, ha? Diyos ko, Lord, unsa naman ta ini? Sheila, pasensyahin na lang si Pana, ha? Medyo init ang iyang og na-pressure lang siya kay... basta kay mo, sabta lang siya. Lain kay si Miss Pana, Miss Shing. Sobra naman siya. Wa siya kahibaw. Nga nakapasakit na siyang pagbati sa ubang tao. Unta, ma-realize niya nga ang mga butang nga muragwa lang niya. Dako ang epekto ini sa ubang tao. Sakit kay siya manulti, miss. Kung makayaw-yaw, murag di ka ubas trabaho. Pasensya na, Gyud. Ayaw na lang ko nagdibdib pa. Ako na ang mga sorry para niya. Sige na. Be, okay na, ha? Shing, dali na, Gwen. Naana! Sakit kay kang manulti, Miss Pana. Magbayad ka sa imong pagpasakit nako. Magbayad ka. Imong matagamtaman ang pait sa akong panimaos. Magbayad ka. Pana, dili pa sobra ra ang imong reaction ganina? Bahay na sa di, Sheila. Ay, naano sa kanimong pagkamanggiluyon. Shing, ikaw mismo saksi sa akong experience kani adto sa bag-o pa ko. Dungan tagsud ining istasyon na, di ba? Atong PA ko, di ba? Napuno ko siyaw-yaw sa kasaba. Same treatment na ako ni Sheila. Pero unsa kong gibuhat? Wa ko ni sukol. Mas nagkugi pa gani ko aron matarong nako akong trabaho. Ug tanawa ko sa resulta. Here I am. Naabot na kong akong dream position karon. Mo nang di ko mosugot nga usa lang kapalpak gikan sa akong incompetent ka staff ang muguba sa image nga dugay na akong gitrabahuan. Mura ba akong gusto ba nga perfect og smooth sailing ang tanan? Kanara! Siyempre, friend, nakasabot ko nimo kay we're on the same boat. Ang dungan tanan ning kamot og miagi og kalisod para ining trabaho. No. No, Shing. Siyempre, lahi ang atong estado karon. Kay ako, mas makita na ko sa mga tao karon ug mas dako ang at stake sa akong trabaho. Pero, friend, ayaw ka feel offended, ha? Pero mura lagi nausap na ka. Oh, siyempre, natural. Magbag-og yun ko kay siyempre. Sa una morning show ko, unya karon na ana sa prime time. Natural lang ang mausap ko. Ay, di man good. Buta ko ipasabot mo murag. Nidako ng imong uba. Proud na kay kasi imong kaugalingon. Shing! My God! Shing, ang tawag anak, confidence. Confident ko kay nahibaw ko nga may ikabugka ko ug may ikapasigarbo ko. Imagine, millions of people ang nag-atang nako kada gabi aron lang mo tan-aw ug maminaw nako. Lisod ka akong posisyon, oy, Shing. Kung nahibaw lang ka. Daghan pa ko gisakripisyo. Oras akong pamilya, babe time sa akong boyfriend. Boyfriend. Oh. Hala, si Elijah na ituod. Yes. Pana, ipaingan siya yung boyfriend nga. Lakaw na siya. 3 hours down siyang napaabot ni mo. Oh. Sige, bisa, alis ako. Oh my God. Uy, sige na, tawgi. Dali. Hindaan palagi ko.
Ganiya naman kung nagpaabot na ako, Kuyd. Nang luod na kito si Elijah. Miss Pana, Miss, yan ang imong gi-request. Tungod ka din mo, Sheila! Abi mo sa ni mo ng tanan. Tungod ang imong kapalpakan na damay ming tanan. Nya karon pa nimo ihatag nako akong gipangayo, ha? Ha? Oh! Ay! Unsa man ni? Ay! Mga suga! Ay! Pana! Abis! Pagbantay! Ay! Pana! Ay! Dali! Magawas na tanin nyo din eh! Pagdali mo! Ay, lain na ganina, no? Nikalit pa lang to, eh. Imagine ha, ang mga sugag ang flower vase, gadungan og buto. Hala, friend, basin may bad spirit dito sa dressing room. Unsa? Ikaw sad no? Sa kadugay na to sige balik-balik din sa studio, karon ka pa mahadlok ka basig may ungo daw utang espiritu? Lano over. Si Elijah ba ang imong gisigihag dial diha? Oo. Kanina pa ko sige tawag. Bisan sa chat, di mo tubag. Abis kinsa naman siguro, oy friend. Manluod jud, masuko. Kilali man ka, gipapaabot ni mog 3 hours ang tao. Mao ganing gitawagan. Ako di sa mo tubag, bahala siya siyang life. Pero kabala ka man ako. Huh, dito makaantos ay. Patay na patay ka kay tunako. Mao ba? Hoy! Ha? Unsa na gud ni? Karon oy, kusog sa hangin. Wala man nagbuhawi, oy. Ana, balik tagso sa opisina dali. Dali. Wa mo kay advisory ang pag-asa nga may kusog nga hangin susama sa buhawi nga nahitabo dinis among dapit gahapon adlaw. Bisag kung saan ako search, wa cute. Hi, Pana. Uy, kasayo ko na to. Oh, gi-check mo gud ako ang weather report gahapon og karong adlaw. Nya mo ko among advisory nga may buhawi. Unya, di ka dito gikan tong hangin kagabi eh. Murag diri naman to sa ato nahitabo eh. Kay sa ubang lugar, wa man, way report. Da, giingnan ta na bitaw ka. Giungo lagi ta gabi eh. Ay, sus, di mo ching. Tuod, asa si Sheila? May ipa-research ko. Sige, tago lang ako silang tanan aron nga makasugod na ta sa atong meeting. Wait. Roxanne? Alice? Dali, suod na mo. Asa na si Sheila? Ay, Ramis, wala ba mo duty ron? Ha? Uy, Pana? Yes? Wala ko na mo duty si Sheila ron. Oh, so what? Andali na, magsugod na ta. Grabe ang kainit nga itong masinati din sa Visayas, sugod og mga adlawa o ginaingon nga mauni ang pinakainit nga klima sa Pilipinas, mong mga palangga ng mga viewers, iandam ng inyong payong, paypay, sunblock o tubig para iwas sunburn and dehydration. As always, kinigihapon ang inyong gwapa na biba pang weather girl, panamorada nga moingon, ang kinabuhi panapanahon lang yan. Whether you like it or not. See ya! Kat! Ay, Cheng, si Elijah, naana? Wa pa man, friend. Wa pa ko kita niya. Sabi niya, wa pa mo magkasulti? Sige, bitaw kong text, chat o tawag. Di ba niya to pagwin? Nasuko gito ni mo. Ikaw man sagod. Ha? Ano ako man? Nga siya man sad. Siya rabitay ni sugot na magpaabot siya na ako. O, unsa ba na? Sa din na ako. Sa niya. Hi ni mo, friend. Again, 3 hours nagpaabot ni mo ang tao. Kinisas siya, no? Insensitive ra kay ka. Abi ni mo, ang main ni mong buhato, no? Ato ni mo si Elijah, i-surprise. Pagdaog food, niya pa kay sorry. He deserves it naman sa, di ba? Bawi-bawi pag may time, oy, friend. Do this before it gets too late. Shing. Niyan ako doon sa office ni Elijah. May dang food. And ready to give him kisses and hug. Musod na ko siyang office. Elijah, may kauban siyang babae.
Iya kining gipayungan. Nagbinuang na si Elijah na ako. Iyan akong giilisan. Iyan akong giluiban. How dare you? Iwan, kakusog sa uwan. Uy, pana! Nasa man ka? Kabasa ko nimo. Obvious ba? Nabasa taong kus uwan. Wala ni uwan din eh. Uwan? Di ba ikaw may kaingon sa ibang weather update kagabi nga karong adlaw ang pinakainit ka klima nga ato masinati sa tibuok nasod. Ug di ba? Gikan kas gawas? Wala kang kabantay nga naglagiting ang kainit sa haring adlaw. Mo lagi, pero gikan ko sa office ni Elijah. Perting kusuga sa uwan dito. Kadiyo tanungan pero kusog. Sa? Uy, ka-weird good ana. Imposible ha good. Doon ra ka atong office sa office nilang Elijah. Gauwan dito niya diniwa. Oh, speaking of Elijah, unsa na? Okay na mo? Law magud atong panghupawa. What happened? Naade siya ilaing babae nga kabuangan. What? Yes. Nakita gid nako sa duha ko ka mga mata. Unya, unsa man imo ba siyang gi-confront? Unsa biya sulti? Wala ko maduol eh. Ngano gud? What for? Unya, ngano giasuman nimo? Nga naa na siya lain. Gawa man da imo magkasulti. Kaya naman, nag-holding hands ba sila? Nakita ba nimo nga nag-kiss sila? Basta, doon na siya kaupang laing babae. Iyang gipayungan samtang naglakaw silang duha. Ay nimo, friend. Kaupa naman di ay. Basta nag-overreact lang ka pa na. Kung wa sila ing babae, nganong wa mangyud ko niya tawagi o mo chat back sa akong mga messages bi? Ay, for sure, he has his reasons. Pagpauga na ka dito, friend B. Ubhon ka ba ang kalaki ni mo? Oh, anak, pana. Nganong mura man kag nagluya? Ugluspad ka. May gipamati ka ba? Ha? Wa man na. Okay ra ko. Gikapoy lang sa trabaho. Oh, nanang akong school carpool, ma. Ate, hato na ko. Oh, na sige. Amping ka ha, di magkiat. Yes, ma. Bye, ate. Bye-bye. Hala, ate. Di ba, nagingon ka sa imong report nga start na sa summer? Ganun dago malagis-gawas? Ha? Bitaw da? Tay ba, sayo pa kong weather report? Ay, anak, murag ni duyog nimo ang panahon. Nagluya og murag magulanon. Oh. Tinuod lagi akong kisulti, Shing. Kung unsay akong current mood, mausad ang panahon. Unsa? Wow! Mura grabe sad nimo ka special friend ha? Nga agdon man sa panahon ang imuhang mood. Unsa ka? Center of the universe? Wasad gani ko mahibaw nga nung naingon ini ko, pero basta nahinomdom ka. Nagsugod niya atong nasuko ko ni Sheila. Nya dito sa dressing room, nagdungan og buto ang mga suga og ang vase. Abi maguna ko tuog. Ungo ang nakaingon at... Shhh! Wa lagi ungo lagi. Bad spirit og unsa pa diha. Wa na sila. Nahitabo to kay nasuko lagi ko. Og niya pa ha, katong mikusog ang hangin nga murag buhawi. Tungod to kay nang hambog ko nga di gyud mangitaglain si Elijah kay patay na patay kay siya nako. Og kini pa ha, katong nikalit og uwan nga kusog kaayo. Bisag init kay ang panahon, tungod kay nihilak ko. Bitaw no? Abi nimo sa kung tanaw. Doon na gyud ni barang o ni tunglo nako. Ha? Di ka mo tuog ungo, ingon man bad spirit. Pero sa mga barang ug tunglo, mutuo ka. Unya unsaw man nimo pag-explain ang nahitabo nako be? Sige ko no be. Di ba pwede nga coincidence lang, friend? Oh, sige. Sige. Ingon ani na lang ha. Ato dong subayan. Pasok ako, sige na. Tan-aw na to kung unsay mahitabo.
Sige na, Shing. Palaguta dayon ko. Pana? Sige na ba? Aron ma-prove na ko nimo nga tinuod ang akong mga gipanulti. Time pa ha. Hoy, Pana. Naibaw ka nga nung gibiyaan ka ni Elijah? O giili sa laing babay? Tuwag kay hambugira ka. Selfish. Taas kay kagtanaw si imong kaugalingon. Mo imong gusto nga ikaw ang kanunay bida. Og tanang atensyon na animo. Pero naibaw kag unsay tinuod? Dili kayo anak ka maayo, uy. Swerte lang ka. Pero malaos ra gihapon ka sa ngadto-ngadto. Timan ina. Hoy! Bisag kanus dili ko malaos. Kay kung unsa may naala ko ron, ako ning gihaguan. Ako ning gipuhunanan og dugo. Singot og sakripisyo, dili kay swerte lang. Mong bisag kanus dili og dili ko malaos. Buwi ay mo gisulti. Buwi ay mo gisulti. Kago sa dugdog. Hangin og kilat. Dali na sa sud para. Manood na kita. Dali. Dali. Oh, friend. Oh, ice cream. O kaon aron nga mapugnaw na imong Ay, grabihas imong kasuko, uy. Abi ni mo, nasa breaking news. Lakip na ang bulkan ni uban sa imong kasuko. Gusto na itaon sa imong kasuko, friend. Basin magdungan og pambuto na unsaon naman lang. Abi na ice cream, O, ansa na? Mituon na ka nga may epekto kus mga panghitabo sa tong palibot ron. Ulagi. Tuon ako. Pero friend, ayaw taon og tuo atong akong gipanulti ganina, ha? Joke ra ba yato? Ingon magug kang palaguton ta ka. Unsa man ganahan kang akong pakataon, ha? O sabi mo gusto. O sabi gusto nimo akong buhaton. Musayaw ko, mukanta ko. Unsa man? Aron sa usap intaw na imong mood ug moduyog ang nindot ka panahon. Di ba kaila ka nako? Dugay mawang akong kasuko. Unsa man nako ron, ha? Bitaw sad no. Mauman bitaw nagpakitabang nako. Nangayo nako kanang reinforcement. Mong friend. Pwede lingkod sa diha. Kaon ni ani ice cream ha. Nya kantahan ti kag kalma, panakalma. Ay kanta mahimo bashing mo sa muta kong kasuko nimo. Okay, sige relax. Muna nako. Wait ha. Kalma na. Kadiyot lang. Ambot lang gid ini. Ambot lagi ko si makapawa sa kong sapot. Friend! Friend! Niyan lang akong pampawa sa imong sapot. Hi, babe. Flowers for you. Elijah? Wala na imong sapot. Niyan ako. Oh, babe. Gadto ko na kunin mo sa opisina. Oo. Kitaan pa ganit ka nga may kaubang laing babae. Kinsa man? Ambot lang. Basta taas og buhok, medyo pution, gamayon. Imo siyang gipayungan, gihatod sa auto. Si Melanie. Melanie? Kisa man ang Melanie? Akong office mate nga timid na pod. Ako ramon siyang gihatod o niya malihog nga tabangan sa iyang mga da. Mau ba? Sure nga dito nimo babae? Actually, pana. Unsa, Elijah? Maisulti ko nimo. Ayaw kong ingnang tinuod ang akong pangagpas, babe. Nagluib ka na ako, ha, Elijah? Gibuang ko nimo. Babe. Unsa? No, Elijah. Joke! Babe! Naunsa ka? We've been together for so long. Karon pa ko ni mo binuangat ingon ini, ha? Ambot lang ni mo, babe. Ay sus, ang akong babe. Pana, ikaw lang ang buhay nga akong mahalon. Di na ko kinahanglan mangita paglain. Kay naa na nimo ang tanan. Nga akong gipangita sa usa ka babae. Gusto na kong ikauban hangtod sa hangtod.
Promise? Promise. Yung anong man siya ka mutubag sa akong mga tawag, be. O mutubag man lang sa akong mga text, sa akong chat. Ay, nagpabibilang good. Aron mamiss ko nimo. O saon, busy ng good ka kaayo. Wa na kay time na ko. Effective no? Na-miss ko nimo. Miss ka diha. Sige na. Ayaw na panlood. O, kasuko na ako. Niya na bitaw ko. Smile na. Kana, usamot kag kaanyag o kung smile ka. Pareha sa panahon, oh. Tanawa. Diba, kanindot? Hanggang dagat. May rainbow, oh. Look, babe. Oh, bitaw. Kanindot sa rainbow. DJ Max Remix. Babe. Pana? May problema ba? O samang lahom kay kagyaw na una. Sultihi ko. O si problema. Ha? Sige na. Sultihin ako. May nakapahasol ba nimo? Sultihi ko. Remember, boyfriend ko nimo. You can share to me everything. Nakaila ka ni Sheila, di ba? Katong imong PA? Yes. Nga naman di ay. May problema pa niya? Babe, may katingalahang mga nahitabo na ako lately. What? Do you believe in spells? Barang or tunglo? Ha? Unsa? What do you mean? Babe, lately, kung unsa akong emotion, muduyog ang panahon. For example, ha, katong parte na akong sukua. Nikalit og pambuto ang mga bumbilya og vase sa dressing room. Unya kato nagkit-anti kakauban nga, katubang may kauban kang babae og nihila ko. Mikalit og kusog kayong uwan bisan init ang panahon. Unya karon nga okay na ta. Nahappy na kong balik. Tanawa. Ninindot ang panahon. And this is not normal. And I am not okay. Oo niya. Ganong naapil man ang imong PA sa imong kondisyon ron. Nagtuo ko, babe. Nga nabarang ko. May nagtunglo na ako. Ug ang among guest, mao si Sheila. Ha? You mean si Sheila barangan? Ang putog unsay imong itawag anak basta kay murag naa siya power nga nakapausap na ako. Oo niya. Unsaon naman lang nimo? Unsaon man nimo pagkaayo? Kinahanglan magkasulti mi. Wa na di sa opisina. Wa na siya ni trabaho. Ambot. We have to find out og asa si Aron. I need to do something about this, babe. Please. Pana? Friend, sukad ka nagka-okay na mo ni Elijah ba? Niduyugod ang panahon, no? Kabantay ka? Kaayo. Ganina di ay. Na ay rainbow. No? Hala, oy, friend. Daghan yung katingalahan na nga nahitabo, no? Ambot oy, basta feeling nako, no? Naagyoy nagcast og spell nako. May bibarang nako umitunglo. Barang dayon? Unsa di ay, be? Ikaw kuno, be. Unsaon nimo pag-explain ang mga panghitabo, ha? Feeling nako, friend, si Sheila gyud ang hinungdan ining tanan. Abi ni mo? Suka di mo nakasab-an si Sheila, no? Wala bigit siya may balik og trabaho ay. Nag-awol ko, no? Feeling nako nalain gyud to siya nimo. What? May awol si Sheila? Oo. Nasyak sad bitaw ko. Shing, di ni maayo. What do you mean? Kinahanglang magkita migbalik ni Sheila. Ha? Kung sakto ta sa itong pangagpas nga siya mo oy root cause ining tanan, we need to see her. Siya lang ang bugtong makabakwi sa tunglo.
Mong tabangi ko, Shing. Tabangi ko nga matultulan kun ha, inon mahimutang si Sheila. Tabangi. Bitaw, no? Okay, sige. I'll see what I can do, friend. Magpakitabang ko sa akong suod sa HR department aron nga makuha na to iyang address. Pero, unsaon naman lang kung dili na to siya matultulan, no? What if nibalhin siya puyo or nilarga ba ka? No, di mahimo. Kinahanglan di makita na to siya balik, Shing. Dili mahimong ingon ini ko hangtod sa hangtod. Unsaon naman lang nako. So, di na lang ko pwedeng maglagot, mohilak o maguol kay maapektuhan ang tibuok nasod. Friend. Buhato na to ang tanan, friend. Aron makita na to siya pagbalik. So I badly need your help. Ayoko pakyasa, Shing. Paano? Pana, gipatawag ta ka, kay I just want to check with you. Yes, Mr. Chavez. Ang nga naman ang sir? Kumusta naman ka? How are you coping with the work? Okay naman ko, boss. Nag-enjoy ko sa akong trabaho. Naibawagid ka unsa ni nako ka-love trabaho, I know. Mao nga niya. Nag-touch point just to see you how you are. Nga na di, sir. May problema ba? Well, not really a problem. May mga na-observe lang ko nimo lately. You seem bothered. Mga tanan ko, may problema ka ba? Basig makatabang ko. Wa, boss. Well, naay gamay nga gi-work on personally, but I'll make sure nga di ni makapa-apekto sa akong trabaho, boss. I'll assure you that. Okay, then I'll leave it all up to you. Whatever it is. I know. Nga papangitaan ni mong pagi. Remember, you are an asset to the company, and I'm counting on you, Pana. Yes, boss. And with that, I am grateful. Ate Pana, sa kahitik na sa world karon ba, mutugi hapong kag-spell? Anak, usahay ang kinabuhi. Mas kahibulungan kaysa atong makita sa TV o sa pelikula. Maong posible nga nagihapon ng mga barang o tunglo. Naibaw man ko nga nakapasakit ko bisig ka tao o kinahanglang makatun ko sa akong leksyon pero anong ingon ini man? Anong kinahanglan man nga maamong ang ubang tao? Ang panahon, ang tibuok nasoy, nganong maapektahan man sa kong gibati? Anak, bisan wa pa ka sa TV, unya ordinaryong tao lang ka, daghan gyapon ang posibleng maapektahan sa imong mga buhaton o isulti bisan pa ug wa nimo tuyua. Maong nak, himua kining imong leksyon ha. O kinahanglan nga mag-amping ka na gyud sa matag desisyon ug sa imong mga ipanulti sa imong isig ka tawo. Makauban sa trabaho, higala, o mahal sa kinabuhi. Kaya ang mga sakit nga poong bayanak, lisod kayong tambalan. Magpabilin yung kining uwat sa atong dughan. Ayun, nagkasada kay Basin. Muon na sa paan ka ng tanawa lang ko, Tawa, ha? Tawa. Nagkatuwa na niya sa... Thank you, Rhea. Thank you, Ma. Katawa. Hello, Shing. Tawa. Ha? Shing, sigurado kang mo nang ang address ni Sheila? O lagi, friend. Sigurado ko. Gi-double check na ako kagabi Mao ni ang address nga gihatag sa HR. Okay. Basta sure gid ka ha, nga maoning lugar ha. O lagi. Sige, Nay. Alis ako. Hala, friend! Hatora! Si Sheila! Si Sheila? Siya tuod niya. Ang kanahan ay... Hops! Oo. Nanasab ka, ana, ha? Remember, ha? We're here for peace offering. Dili gubat ang atong gianhiti ni friend. Reminder lang. Bawal masuko, okay? Okay, inhale. Exhale. Okay. Ready? Yes. Okay, let's go. Sheila! Miss Pana?
Sheila, hi. Kumusta? Ni alaki mo, miss. Ni ami aron i-remind ka nga imo kong gisumpa, no? Ato nakasab-an ti ka, di ba? Adtong napakauwawan ti ka. Ni ako aron mga yung sorry ni mo, Sheila. Sorry kid sa nahitabo. Wato na ko tuyo, Nadalang ko sa akong emosyon o sa pressure atong tungura. Unya kun mahimo, bakoy ana intaw ng imong tunglo nako. Unsa, miss? Pasensya na, miss, ha? Wa man ko mahibaw unsa na imong kipanulti. Ug usa pa, wa man ko gibuhat nimo, miss, oy. Unsa? Ayaw na lang gud pangulipas pa, Sheila. Nahibaw kung ikaw may naghimo na kong ingon ini. Baka ko man din bayhana, uy. Hoy, Sheila. Kung pa kay kalabutan, nga no mikalit makag-awal, ha? Kay ang tinuod, may kaliwat kang mamamarang, no? Tugaan! Uy, Shing, unsa pa? Abi ko magmukalma lang ta. Ikaw naman hinuoy suko kaayo diha. Kung makariak ka no, mura na hinog ikaw yung biktima. Ang dili, friend. Galagot ko ni Sheila. Bakakon kining dako. Man ko mamakak ninyo, Miss Shing. Miss Pana. Kining Sheila. Di na kinahanglan mo makakpakanamo. Bakwian na lang ang tunglo aron ma-okay na ko. Usban ko, nagbago naman ko. O gibasula na nako ang akong nahimo nimo. Miss Pana, mituo man ko nimo pa pero wa naman ko mahibag unsa una ko pagbakwi. Unya nga nung tuga-tuga makagbuhi og tunglo nako. Unya di man din nimo kayang bakwion, ha? Ngano? Libaw ka pa ko sa epekto sa akong kinabuhi o sa akong career, ha? Hala, friend! Nalinog! Ay! Hala! Ang imong emosyon, friend! Please! Please! Kakatawanan? Hala, no? Di na mo bakwi ang sumpa, ha? Sheila? Ayaw saong ko maniron, ha? Ha? Katawanan! Okay na, friend, Pana! Okay ka na? Unya nga no pa man in town sa tanang tao. Ako pa man imong natripan, ha, Sheila? Ha? Kamaayo na kong katrabaho. I excel in everything I do. I am simply the best. Kasabot ka? The best in my craft. Friend! Friend, in town! Ay, napakinambuhi, ha? Please, in town, Sheila, maluwi ka na ako. Kikapoy na kaayo ko. Miss Pana, miss, sorry gid kayo pero huwag ko mahibag sa unang pagbakoy kon unsa man akong nasulti yun nahuna-huna na kayo na, miss. Wala ko mahibaw kung saan ko buhaton. Kapoy na kaayo ko. Hindi na ako kaya. Please, makuy, Ana. Please. Please. Miss Pana, panahon na taon, friend! Iko na sa paghilag! Anong ipo ba kong kituglo? Di ba ko ingon anak ka na utang tao? Gano ba, Sheila? Miss, I'm so sorry, miss. Sorry gid kayo. Ambulansya! Magtawag tag-ambulansya, please! Nabang ninyo! Nabang! Miss Pana! Anak Pana, kumusta naman ka, ha? O sa'y pamati ni mo? Babe, kumusta? Babe. Anak, matod sa doktor, may gani kuno kay wa ka maigo sa kilat. Nakurat lang kas mga panghitabo, maong nakuyapan ka. Makagawas na tayo anytime, babe. Okay nang tanan. Babe. Ingon ani na ba ko forever? Di na gyud mawa ang tunglo na ko. Ayaw pagsultig sama, anak. May kaluoy ang Diyos. Ug way makalupig sa iyang gahom. Pangayua ang iyang pasaylo.
Ma-okay ra lagi ka. Babe, ayaw pagpagawas paglaom. Elijah, buwagin ako. Kaya di ko gustong maamong ka pa. Maamong sa unsa. Sa akong curse. Mong buwagin na lang ko aron di ka di malasod. Ug aron mahimong normal ang imong kinabuhi. Pana, nausam ka. Ganun ka na may imong ginahuna. Dili na mahitabo. Og di ka buhagan. I'll be here for you no matter what. Babe. Lord, ni ako aron kinasingkasing ang mga hayop pasaylo nimo. Ug sa mga tao nga akong nasad-an. Please, Lord. Please. Wad ana ing taon ning tunglunga nga ni anako, nga ni asa kong pagkatao. Magbag-on ako. Ug ingon man, magbinantayon na sukat karon. Please, Lord. This I ask through Mary. Amen. Friend, Pana, kumusta naman ka? Nia, recovering. I hope ma-okay na ka, friend. Thank you. Shing, I need to see her again. Ha? Kisa? Si Sheila. Unsa? Nya, saan naman lang, di na sa ka makapugong sa imong emotions. Maningkamot ko nga dili mo tukarang akong kalagot o kasuko. Gikan ko actually sa simbahan og nangayon ako guidance ni Lord. May mo bang ubanan ko ni mo, Shing? Sige na, please. Please. Mubalik ta sa ila. Pagigsulti ko balik ni Sheila. And this time, heartily na. Pana? Sheila, ni anasad mi. Miss Pana, kumusta naman ka, Miss? Mayo kay dili ra kayo seryosong nahitabo ni mo, Miss. Nakuyawan ba ako adto ay? DJ Lax Remax. Kaloy sa Ginoo, okay ra ko. Og ni ako kay gusto ko mangayog sorry nimo. Miss, I know last time kuwang ang akong sincerity sa akong pagpangayog sorry. Nagihapon ako ang kasuko, ang kapungot sa nahitabo nimo. And I blamed you for everything that happened. Miss, okay ra. Nakonsensya masab ko sa nahitabo nimo. Ang kuno nako. Oh. Niyatong imo kong gikasab-an og maayo gipakawawan sa tubangan sa itong mga kaupan. Naglakot ko nimo. Nanganti nga unta. Imo pong masinati ang kasakit nga imong gipatagamtam nako. Og anak mo hibaw kung unsa pa akong ipanulti adto, Miss Pana. Mong pasaylo asab ko, Miss. Sheila, it's okay, Sheila. It's okay. Nakasabot ko nimo. And I've really learned my lesson. So, di na tika pugson nga bakwion kung unsa may imong nasulti na ako ato. Basta hugot ang akong pagtuo nga dunggon sa Ginoo ang akong pag-ampo. Nga mabalik na ko sa kaning ako. Ug dili na maapektuhan ang panahon sa akong emosyon. Apil sab ka sa akong prayers, Miss. Thank you. Basta, imo na akong na-forgive sa akong pag-mistreat nimo. Of course, Miss Uy. Nakita masab na kong imong pagbago ug ang sincerity sa imong mga mata, Miss. Naibaw ko nga na pressure lang ka to, Miss. Salamat, Sheila. Friends? Friends?
Oh, anya, kumusta naman imong pagpakikita ni Sheila? Okay kaayo, Shing. Iyan ako napasaylo. Mayo hinuon, friend. In fact, ako kayo siyang gihangyo nga mubalik na sa trabaho. Wow, that's good news. I can't afford na mawa sa hingpit ang iyang career na ako. And I hope nga ma-okay na ang tanan, Shing. Ugdong ko na sa Ginoo ang akong pag-ampo. Hala, friend. Doon na ka na bantayan? Ha? Nag-uol ka o mihila ka. Mihila ka karon. Apan tanawa ang panahon. Wala maapektahin sa imong emosyon. Tinuod, no? Shing, mauna ni. Mauna ka ni nga nawa na ang tunglo. Let's see, friend. Bebe, ipakita na ko ang imong ubang mga emosyon. Ma, Ruby, na ako'y good news ninyo. Oh, unsa man ka na, Pana? Ha? Bitati. Nawa na ang tunglo. Nawa na nga akong tunglo. Tinuod, eh? Ha? Yes! Yes, ma. Yes. Ganinang hapon samtang nagsulti mi ni Shing. Di kalit ko og hilak pero wa mausap ang panahon. Uy, mauba. Dayon, gisuwayan ni Shing ang uban akong emosyon ug wa na gyud maapektuhi ang panahon sa akong nagkalain-laing emosyon. Ay, salamat sa Ginoo, anak. Lord, thank you. Agoy, mga pinalangga na mo mga viewers. May nakita na nga na pur mga low pressure area pero ayaw og ka-pressure. Kay dili ni mahimong bagyo. Bagang kapanganuran lang ang mahimong epekto ni ini dinhi sa Kabisayan ug Mindanao ug may mga katag na pag-uwan sa kinatibukan sa Luzon. Padayon lang tang magmaampingon ug magmaampuon. Sa gihapon, kini ang inyong guwapa nga biba pang weather girl. Panamurada nga moingon ang kinabuhi, panapanahon lang yan, whether you like it or not. Cut! Thank you, Direct. Pana, Hi, boss. tangtangon ti ka sa primetime news. Huh? Unsa, boss? Wala kay appeal sa primetime slot. Pero nga naman, boss, huwag ka makauyon sa kong pag-report. Boss, pwede man akong i-improve o buhaton kung sa may imong gusto. Nya, usa pa, boss, nagbago naman ko. Bisag imo pa kung imong pangutan-on ang atong mga staff. Wala sila reklamo na ako. Please, ay lang kugwad sa programa, boss. Please, please. Pana, Sorry, boss. maong kuhaon ti ka dinhi sa primetime news. Kay may kaugalingon ka ng programa matag Domingo. Boss, unsa to, boss? Wait, unsa to, boss? Usbara tong gisulti nimo? May lifestyle program ka na every Sunday. Nga ikaw mismo ang host. Unsa, boss? Really? Congratulations! Thank you! Friend, Thank you! Well deserved. Thank you, Shing. Wow, babe! Congrats, babes! I'm so proud of you! Thank you, babe. Babe! Thank you. Miss Pana, congratulations. Thank you, Sheila. And babe, thank you. Mr. Chavez, thank you so much. Thank you, Lord. Thank you, everyone. Thank you. Malipay na gulang ang butan nga bata hinanay binangga. Og dili mga bata natapos ko
aso ninyo ni Simunao ng Raguluhan. Panahon din lang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinitanan. Sinuwat ni Inday Matet kabudlan ng atong spinner si directress pa niya si Ate Martes Parbal Boris. Ang atong spinner si Kuya Jewel Vince ang manager sa Bien Aqua. Ang ato ang soundman Mr. Ricky Bangis Gari. Recording audio editor Kuya Ariel Mangkao, Kuya Rani Bodumo, og ingon man si Kuya Lloyd og si Kuya Randy mao ni ato ang mga audio editor diri. Og karon kini tanan dalit ka nato sa Arimen Drama.